murag okay kay mbuhi ni Manos yung adlaw ron ba? Ay, nanakop day ka, sir. Sos, nak. Grabe, nak. O wala yung suro ka sa kong kinabuhi, nak. Pahait kaya itong kinabuhi karon. Sus, proud yung kay ko si mo, anak. Siyat ako. Oh, salamat pa. Tungod si mo, anak. Sus, makakaon na tag katulosi sa kaadlaw. Salamat boy ko si mga pano kay tungod pud si mong sakripisyo. Ako naabot karon nawa ron. Kirnil na ko dako na kay ko granggo. Mao gani nak no, pahalag dako kitag utang sa no pa eskwela si mo ha. Bisan pag isagul-sagulan ng babae pero karon milampos gyapon ka. Nakirnil gyapon ka. Pa oy, kanang chings-chings papitos-pitos ra gyud na nako. Ang akong focus gyud akong goal gyud na manginaan ko. Mao gani nak no, nga congratulations si mong naabot si mong kinabuhi nak. Nya karon nak, naginom-inom man ka. Wala kay duty ron. Kay ni pon pa ka oh, napa pa pero askin pang makasyahat ko pa pwede mga mujuti. Nya sige nak, ala pag palabi kay aron di sig reklamuhan ng kanang mga madakpan ni mo diha. Sige na. Pandakop na dito para extra income na pud ba. Oh nya, kasata na ulas pa kay mujuti nako. Hindi po mayaw gamay pero kaya ra ni pa. Sige, kaya ni mo na ikaw pa. Nya, una ko pa. Basta ka to sabot ato ha. Ang ay murag matamaan mo katong gisyata mo papa. Uy, murag okay kay mbuhi ni Manos yung adlaw ron ba? Chika pa yung gayo. Paraon na na ko ni. Yan ay chika. Nasa ka? Good morning. Hindi ato, sir. Uy, tingog pa lang yummy na. Aw, madam, naka-resensya da Gristro? Ay, nanakop day ka, sir. Aw, siyempre. Wa kita sa kumpurma. Ay, sir, pwede mo hangyo. Nagdali, magud ko. Aw, di ba ako pahangyo, madam, kay di ba ako para sa uban na isiboy. Sige na, good, sir. Karon ra bitaw, sir. Sus, di palang yung kachika, Jod. Ay, sir, palabyan ako, sir, ha. Kay nagdali, magud ko. Ay, isa. Ano na lang. Palabyon ta ka, pero tagay kong number ni mo. Ay, sir, dili naman uso ang number karon. Uy, akong Facebook na lang. Aw, mau ba? Sige na lang, Facebook, si pangalan ni mo. Angela, sir. Bagay ra pud si mo kay, wala po kag angels kaputi. Oo, jamming mong kay ka. Dili mo na jamming ba? Tinuod man ako pang istorya. Ay, sir, pwede na kumuagi. Unsa nang gud urasa, oh? Aw, ay sadam ka dali lang. Kanang nakay extra time ba? Pwede. Rides pud ta. Oh, sige, sir, sure. Bisan asa pa ta mag-rides. Pero last na gini dam, bago ka mo lakaw. Patanaw po ko si mong naong be. Awong, sir? Maulaw mo ko, sir, uy. Sus, na si ulaw. Kita raman duwa dili. Maulaw lagi ko, sir, uy. Aw, ani na lang. Mutalikod ko nya. Tawagan ko ug mahubo na nimo mong helmet ha. Sige, sir. Sir, ato bang na? Kini, kita ibig kagwapa ni. Hi, sir. Tasa, asa man tong driver dira? Si driver, sir. Nga ako man to imo ka istorya ganiha. Ha? Ikaw? Binuang kapite ato? Dito, sir. Ingon biya ka no nga mag-rides ta kung bakanti ko. Binuang. Ganina puti magkakaroon itom na magay ka? So, sir, ay, paminaw na ko ba nakainom ka kay baho kay kagilim nun, oh. Animal. Nahubog yun ko. Yes, sir. Mato na ko. Thank you, sir. Thank you sa mong mata. Naaw dia. Kompleto ba ang evaluation no? Oy, sir. Ingon biya ka ganiha no nga. Pagion ko nimo. Kabalo na biya ka sa akong Facebook. Hello biya. Nahubog raw ganina pero karon nahuwasan na. Uy, kalain ni batasan, sir, oy. Hawa na. Daw, oy, ayun, sir ba? Mahawa daw. Sumbagong ka ka. Sige, oy. Hawa na. Tani. Che, mura pa kagwapo. Hello biya. Bayot na ng agi ni mo. Kami kaya ko na tawag ko undang-undang ba?